For some of us, our Father's love is like God's love, too deep, too long, too wide, too strong to measure. Are here, some are never here. For some of us, God's love fills in the empty spaces our fathers left behind. All of us are shaped by the relationship or lack of relationship with our fathers. On this day, when we remember what it means to have a father or be a father, we recognize the importance of our fathers in our communities. We pledge as a congregation to love and nurture the fathers among us so that they will manifest the love of God in all that they do. Let us celebrate the lives of our fathers as we come before this fellowship. Come, let us worship our God. Let us sing the hymn of praise. Let us bow our heads in prayer. Our most gracious and loving Heavenly Father, we thank Thee, O Lord, for this opportunity today to celebrate the Father's Day of this day. Bless us, O Lord, and may You guide us and fill our hearts and minds that we may be able to worship You and concentrate regarding our Christian life. Help us, O Lord, and as we pray in Thy most holy name. Amen. A call to confession. Beloved in Christ, as we gather in the presence of our holy and merciful God, let us humbly acknowledge the brokenness in our relationship, both with our Creator and with our fellowship. Let us come before God, confessing our sins and seeking God's grace and mercy in humility and faith. And let us open our hearts to God's healing and renewal. Trusting in God's unfailing love, let us confess our sins together.
in 1 John chapter 1 verses 4 to 7, the assurance of the pardon is being said. And these things we write so that our joy may be made complete. And this is the message we have heard from him and announced to you, that God is light, and in him there is no darkness at all. If we say that we have fellowship with him and yet walk in darkness, we lie and do not practice the truth. But if we walk in the light as he himself is the light, we have fellowship with one another, and the blood of Jesus, his Son, cleanses us all from all sins. Amen. Madyaw hinaat ka natong tanan. May buntag, good morning. Malipayon ta nining atong panagiusa dinhi sa landong sa panimalay sa atong Ginoo aron sa makausap pa atong siyang mahimaya o madaig. Ining adisir ko malimot ako og ipahinumdom kanato nga ang atong obispo si Bishop Constante Claro na hospital tungod sa iyang kining ubo nga way undang tungod kay tumiaging Domingo siya unta ang mo anhi usa sa atong mga bisita sa installation sa mga magbubuhat, pero nagsulti siya nga di siya makahimo tungod sa kaluya sa iyang panglawas. So atong ipabati kaniya ang atong gugma usab ingon nga siya nagatagad kanato, ang Ginoo nagatagad kanatong tanan, ato man siyang obispo, atong hatagan og special offering sa pagtapos sa atong last hymn, pagsira sa atong pagsimba. Ato usab gi pahibalo nga kagahapon sa miaging Bernes nag-meeting ang atong Board of Deacons o ilang nahanay ang mga galastuhan o ang proposed nga budget sa atong simbahan. Hinaot nga ma-discuss kini unya sa atong
council meeting ma-approve o do na ba'y mga revision unya atong i-present sa atong konseho aron maunay dagan sa atong pinansya sa entero ecclesial year 2024 to 2025. Ang tanang amahan akong greet og Happy Father's Day. Atong gisaulog ang Father's Day karong nga Domingo, nga ikaapat nga Domingo sa Pentecostes o adlaw sa Pentecost. O atong himamat o giabi-abi ang matag usa kanato ingon nga ang atong buhi nga Dios makita sa panagway sa atong mga igsoon diha sa atong panaghiusa ining adlaw. Ato usab pahibalo padayon kita sa pagampo bisan sa atong pastoral prayer o sa atong mga devotional ang mga igsuon nato nga gikinahanglan ang mga pagampo ni adiri sa atong church bulletin. Padayon ang atong Bible study UCM o CWA matag Sabado sa alas 6:30 sa buntag dinhi sa sanctuary. Unya every Saturday usab ang atong Bible study sa atong youth alas 2 sa hapon o usahay anhi sa pastor's office kagahapon dito sa Panimalay sa atong pastor Reverend Noel Villalba. Atong gihangyo ang atong mga batan-on nga musayo-sayo mo mga 1:30 pa ni ana mo kay og pananglit ma-change ang binyo mahatod dayon mo og asa dito ang inyong Bible study kay style po ni sa atong pastor aron dili laayan ba usab-usab ang binyo lain-lain ang ilang makita niya nakaanindot ra ba niani ang atong mga batan-on kay dunay snacks ang ilang Bible study. So praise the Lord. Ato usab pasalamatan ang Dios sa iyang buhi nga pag sangkap kanato ang atong panudlanan sa miaging simana 53,481 og 60 centavos kadto pag yung gisundan nga simana 52,038 pesos. Atong palakpakan ang Dios sa iyang pagkamatinud-anon kanato. Apil ang atong mga igsoon. Ato usab nga great sa ilang mga adlaw nga tawhan atong mga igsoon si Renato Bisiro, Brad Rene, iya daing adlaw karon sa Pizza 19, Juicy Langis sa Pizza 20, si Ada John Hormiliada 20, si Edwilin Batitang uy sunod na day si Buknoy og si Koan Ada no 20 og 21 niya si Sister Lita Dasira. Ang wedding anniversary murag way na lista pero June daghay nag-birthday nagpakasal ni ini mo ni uso sa mga kaslunon. Ato silang awitan og happy birthday og sweeter as the years go by. Ay wa man tay kuan na lang akapila na lang ta. Happy birthday to you. Happy birthday to you. Happy birthday, happy birthday. Happy birthday to you. Sweeter as the years go by, sweeter as the years go by. Richer, fuller, deeper, Jesus' love is sweeter. Sweeter as the years go by. Basig matinga mo nga wa tay kuan pianist, ang atong pianist uban sa pamilya ni Lisel na niuli po itong iyang igsoon si Lutlot gikan sa Amerika
doon na ilang banding nga mga pamilya sila sa Siargao. Mao ni atong pag-ampo kay ang ato untang kwaon nga substitute ni Koy ang manghod man ni Lisel na kay pamilya man lagi sila nakauban po dito. So naatay mga igsoon nga naay talento sa music ato pong hangyoon nga atong i-volunteer. Sa makausap pa kaway-kaway sa atong mga igsoon nga nagasunod sa atong pagsimba pinaagi sa live streaming. Atong andamon ang atong kasing-kasing o hunahuna alang sa katilingbanon nga pag-ampo. Mag-ampo ta. Dalaygon ikaw o among Dios nga maoy tag-iya sa among mga kinabuhi. Maoy nagmugna sa tanang butang sa kalibutan, buhilaman nga among gipuy-an og nagsangkap sa among panginahanglan. O bala ang espiritu tinubdan sa kusog ug gahom. Among gi padangat kanimo ang among mga igsuon nga adunay mga balatian nga naa nahit tagik ang ilang mga ngalan sa church bulletin. Lakip na ang among obispo si Reverend Bishop Constante Claro ug bisan kanamo nga aduna bay mga balatian nga amo lamang gi dudala-dala. Ikaw o among Dios ang among lauman nga magahatag kanamo kaayuhan. Lakip na ang mga gumunhap sa among pagkinabuhi, mga relasyon bisan sa among mga panghunahuna, ilabi na sa among kalag. Aron ang among mga kasing-kasing ug pagkinabuhi, among bation ang kadagaya. O bala ang espiritu, dalaygon ikaw nga maga-empower sa among mga panghunahuna, sa among mga handurawan, hatagi kami og kaalam sa tanan namong mga bulhaton og pagkinabuhi nga among ikapadayag diha sa katilingban ang imong kabubuton diha sa kabuhatan. Nagakalipay kami o among Ginoo nga nagasugod na ang pag-ulan-ulan ug aduna na usay tubod sa among mga gripo sa mga panimalay. O among Dios, salamat nga ikaw nagapadayon pagdasig sa imong katawhan, ilabi na sa imong iglesia diha sa grasya ug sa kamatuoran. Ug tungod ni ana adunay daghan nga nagsulat, ilabi na ang among obispo ug ang mga theologians, ang mga defenders of faith niini nga iglesia nagahatag sa open letter aron Ginoo ang tanan nga wala pa mahibalo sa dagan sa lihok buhat sa iglesia mahigmata sila ug mo-involve sila ingon nga kabahin sa lawas sa imong bugtong anak ug among mapabalik ang heritage of faith, ang local autonomy nga maugayod ang locus of mission. Magapadayon unta kami Ginoo sa pagmantala sa imong gugma, sa maluwas nun mong kaluwasan ngadto sa mga igsuon nga na ngitngitan. Itugot o among Ginoo nga ang mga kasimbahanan diha sa nagkalain-lain nga kahimtang magamalig-on ug mubarog gayod sa kamatuoran. O balaan nga Dios, Amahan, Anak ug Espiritu, padayon ang among mapag-ampo nga ang imong ngalan maoy among kapasidunggan, inay ang among mga garbo o ang among mga kapritso. Hatagi kami Ginoo bisan pa sa kalinaw, samtang kami magamatuod sa among pagtuo. Padayon kami nagaampo o
og pagpasidungog sa among mga amahan, sa tanang amahan sa tibuok kalibutan, mga amahan nga nagabarog bisan kung dili sila biological father, apan nangamahan diha sa katilingban ngadto sa mga kabataan. Hatagi sila og dugang kaisog, hatagi sila ng gugma nga hatag og proteksyon ni adtong mga anaa sa mga panginahanglan ug kaluyahon. Aduna kami mga tulubagon o among Dios, bisan niining iglesia, bisan sa among mga panimalay nga girepresentahan o mga personal namo nga mga panginahanglan. Amo kining gitugyan diha kanimo o among Dios nga bisan ang among mga pagbati, kung ang among mga kasing-kasing adunay mga kagool, amo usab kining gihatag diha kanimo Ginoo aron magapadayon kami sa pag-ila diha sa pagpadangat sa imong gugma. Ang among mga kabuhian, ang among mga kabtangan, ang among mga anak, minahal, mga parinti o mga Pilipino nga tua sa laing nasod, ikaw magahatag og proteksyon kanila Ginoo diha sa imong gugma, uban sa damgo paglaon nga adunay mga higayon makauli sila nga himsog malipayon ug among sa ulogon kanunay ang pag-ila nga ikaw ang nagadumala kanamo. Ang tanan namong mga pag-ampo among gitugyan na litok ug wa litok ani lamang sa among makasing-kasing tungod sa ngalan sa among Ginoong Hesukristo. Amen. Alang sa pagbasa sa patukuranan sa mensahe ning kabuntagon, ako kamong dad-on ngadto sa epistola ni San Pablo, kapitulo 1, bersikulo 1 ngadto sa 5. Ephesians 1:1-5. Si Pablo, apostol ni Kristo Jesus, pinaagi sa kabubuton sa Dios, alang sa mga balaan nga naa sa Efeso ug sa mga matinumanon diha kang Kristo Jesus. Ang grasya kaninyo ug ang pakigdait nga gikan sa Dios nga atong Amahan ug sa atong Ginoong Hesukristo. Dahil layigon ang Dios ug ang Amahan sa atong Ginoong Hesukristo nga nagpanalangin kanato sa tanang panalangin nga espirituhanon sa mga langitnong dapit diha kang Kristo. Ingon nga siya nagpili kanato diha kaniya sa wala pa ang pagtukod sa kalibutan, aron kita mahimong balaan ug walay ikasaway sa iyang atubangan diha sa gugma. Sa iyang pagpili kita nga daan aron mahimong inangkon nga mga anak pinaagi kang Hesukristo ngadto sa iyang kaugalingon, sumala sa kahimutan sa iyang kabubuton. Ang Diyos nagapanalangin sa pagkabasa sa balaang pulong. Amen.
Salamat sa mga kabataan nga naghatag ka na rito sa kadasig nga mutuo sa atong Ginoong Hesus o mulaom nga ang atong pagtuo sa atong Ginoo magapadayon gayod sa taas nga panahon kung naay mga kabataan nga magpadayon niini sa ilang mga kinabuhi. Maayong buntag mga igsoon. Dunay tulo ka punto sa gibasa dito sa Efeso 1 ngadto sa 5 nga angay natong dumdumon niini nga kabuntagon. Una sa tanan, ang gahom sa nga Dios Amahan, ang iyang gugma mao ni ang sinugdanan sa atong mga kinabuhi ug sa mga panalangin sa espirituhanon nga atong madawat. Kung wala ang gugma sa Dios, dili tingali kita makahimo sa pagtuo kaniya. So ang una nga punto mga igsoon, atong pasalamatan ang gugma sa Dios Amahan nga nagsugo sa iyang anak, ang atong Ginoong Hesukristo, nga magpadayag sa gugma niya kanato pinaagi sa iyang pagbayad sa atong mga sala didto sa krus. Mamatay siya sa krus alang sa kapasayloanan sa atong mga sala. Kadako nga ehemplo sa iyang gugma nga iyang ihalad ang iyang anak nga si Hesukristo nga mamatay sa krus aron makasabot kita kung unsa gayud kalalom ang gugma niya kanato. Daan naman nga nasayod kita sa dakong gugma sa Dios sa pagbuhat sa kabuhatan. Walay masabtan nato nga rason nganong buhaton sa Dios kining kabuhatan. Kung mutan-aw mo sa gabi dito sa langit, makita ninyo kung unsa kadako kini nga kabuhatan nga gibuhat. O pinaagi sa pulong sa Dios nakasabot kita nga kini gibuhat alang kanato aron mabulahan kita, aron nga mahatagan kita og katuyuan o gahom sa Dios nga mag-uban kita karon dinhi sa kalibutan ug unya kung atoan na kita sa laing kalibutan. Nagpakamatay ang iyang anak dito sa krus aron maluwas kita sa sala. Kay ang bayad sa sala kamatayon manggayod. Ang anak niya ang namatay sa krus alang sa atong mga sala. Ang katuyuan sa Dios nga mauli kita kaniya pinaagi sa pagdawat sa iyang anak. Pinaagi sa pagtuo nga si Hesukristo maoy anak sa Dios ang gipadala aron madayag gayod ang iyang gugma kanato. Mga igsoon, pagkadako nga pagtulunan kana nga ang Dios wala pata gibuhat nga tawo, nagplano na nga kita maoy makadawat sa iyang gugma pinaagi sa iyang anak nga mamatay alang sa atong sala. Palandunga mga igsoon nga wala pa kita matawo, nagplano na ang Ginoo nga kita maduol kaniya pinaagi sa iyang gugma o ang iyang instrumento sa pagpadayag niya na mao ang iyang anak nga namatay, nahimong tawo, ang pulong sa Dios nahimong tawo og nipuyo uban kanato og namatay alang sa atong mga sala. Mao kani ang pinaka-importante nga mga leksyon nato niining miaging mga semana ngano nga ang atong unang katuyuan diri sa kalibutan mao ang pakigdugtong sa Dios. Kay kung dili kita makigdugtong sa Dios, unsaon ba nato pagsabot nganong niya kita sa kanibutan? Unsaon man nato pagsabot nga ang atong kinabuhi dili lamang dinhi sa yuta kundi uban sa Dios nga espiritu nga
muuban kaniya sa walay katapusan. Mao man ni ang atong yano nga pagsabot sa atong pagtuo nga ang Amahan, Father's Day man karon, ang Dios Amahan maoy naghatag niining tanan kanato aron madawat nato ang iyang gugma, makasabot kita sa iyang gugma. Tan-awa lang kung unsa kadako ang gugma sa Dios pinaagi sa paglingi dito sa langit sa gabii. Pagkadako sa iyang gihatag nga gasa kanato aron makasabot kita sa iyang gahom, sa pagkadako niya nga gahom ug pagkadako nga gugma. Ang Dios gugma gayod. Kung masabtan nato kana nga ang Dios gugma o maoy naghatag kanato sa higayon nga makauban siya sa hangtod sa kahangturan pinaagi sa pagtuo sa iyang anak nga si Hesukristo, dako kaayo ang kahimuan nato niini nga kinabuhi. Kay kung sa ato lang mga igsuon, unsa may katakos nato nga mahimong dako sa atubangan sa Dios, unsa may katakos nato nga higugmaon niya. Wala kitay katakos nga higugmaon sa Dios. Siya ang nag-una paghigugma kanato pinaagi kang Hesukristo, og nakakatun kita ni anak nga gugma, og atong gipaningkamutan nga kini nga gugma mahatag nato una sa tanan sa mga magtutuo. Kung nahigugma ka sa Dios, kinahanglan imong higugmaon ang mga magtutuo sama kanimo nga nagtuo sa Dios usab. Pagkaalaot sa mga tao nga dili mo tuo sa gugma sa Dios, nga dili mo basa sa pulong sa Dios, kay diha sa pulong sa Dios ang ebanghelyo, o nganong gitawag kita nga evangelical, tungod kay ang atong basihan gayud sa pagtuo ang ebanghelyo, ang maayong balita ni Jesus. Wala tay kaugalingon nga katakos nga malangit ug makauban ang Dios gawas sa pagtuo kaniya sa iyang gahom ug sa iyang gugma. Ato nang hinumduman kanunay dinhi sa atong pagpanaw diri sa kalibutan, mubor ang atong panahon dinhi nga ipakita nga nahigugma kita sa Dios. Kay ang Dios kanunay nagpadayag nga muduol siya, dili niya pasagdan ang mga tao nga mutuo kaniya. Iyang gihatagan sa iyang anak, gihatagan niya kaluwasan, gihatagan niya og kinabuhing dayon, unsa pa may inyong hangyoon nga katuyuan sa inyong kinabuhi kundili ang pagkigdugtong sa Dios, pag-alagad kaniya samtang ni apamo diri sa temporaryong kalibutan nato. Kay wala kita masayod matud sa Salmo, wala pa makita sa mata sa tao, wala pa madungog sa dalunggan sa tao, o wala pa masabtan sa utok sa tao ang mga dagko o maanindot nga butang nga giandam sa Dios Amahan alang sa mga tao nga mo higugma kaniya. Siya ang unang nahigugma kanato. Kung balusan nato og gugma, daghang panalangin ang iyang giandam. Unsa na nga mga panalangin nag-ingon ang Biblia, wala ta kasayod. Dili nato matugkad, dili wala pa kita kakita. Hinuon makita ninyo ang langit, pero unsay tuas langit, wala ta kaabot dito. Kay bisan ang pag-adto sa bulan, 2 ka bulan man na nga musakay ka og rocket paingon sa bulan. Ang pag-adto sa pinakaduol nga bituon, kay ang atong adlaw usaraman ka bituon, o ang iyang pamilya maoy gitawag nga galaxy sa Milky Way. Pero ang pamilya ni ining adlaw nga atong bituon sa duol nga naghatag kanato sa daghang panalangin. Kay kung walay adlaw, wala may tanom, wala ning mga tanom, nagkinahanglan man ning tanom sa adlaw. Unsa may kaunon sa tao kung walay tanom? Unsa may kaunon sa mga mananap kung walay tanom? Wala. Dili ta mabuhi kung dili tungod sa adlaw.
O ang pag-adto dito sa pinakaduol nga bituon mga igsuon, libo-libo ka tuig usa ka moabot. Wala pa ka sugod dito pag-adto, isa ka gatos ka tuig, namatay na ka. Kay pag-adto sa pinakaduol nga bituon, moabot og gatusan og libuhan ka mga katuigan. So, nganong gibuhat man sa Ginoo kining mga makita nato nga bituon, wala ta katugkad unsay ngano nga gibutang niya diha nga except pagkanindot sa mga bituon, pagkanindot sa bulan, pagkanindot gamhanan sa adlaw. Kay kung walay adlaw, walay tanom, ug walay tanom, walay kinabuhi nato. Nasabtan ba nato ang gugma sa Dios? Nga makita nato pinaagi sa pulong sa Dios. Ang pulong sa Dios mao'y nag-ingon ang gamhanan nga amahan sa Dios, amahan nga langit nun, mao'y nagmugna kanato. Sa wala pa kita buhata, gibuhat na niya ang kabuhatan. Tanan nga butang, gihatag na niya. Kaya ang katapusan nga iyang gibuhat, o giinang niya si Adam o Eva, kamo maoy mag-atiman niining akong gibuhat. Pagkadako nga responsibilidad mga igsoon, hagit kanato nga mutuo sa gugma sa Dios aron nga ang kabubuton sa Dios matuman gayon. Kung unsa na nga kabubuton, dili pa nato mabasa gikan dinhi sa atong pagpuyo sa yuta. Ug wala kitay katakos nga moingon nga angay kitang higugmaon sa Dios. Pagkadako sa iyang kabuhatan, unya gihigugma pagyud ta, ang iyang anak mismo gihatag sa ato aron maluwas kita sa sala ug makauban nato ang atong Dios Amahan. Kay nag-ingon si Jesus, I am the way, the truth, and the life. Ako ang dalan padulong sa Amahan, ako ang kamatuoran sa gugma sa Dios, ug ako ang kinabuhing dayon. Ang mutuo kanako may kinabuhing dayon. John 14:6. Mao ni ang angay natong ibutang sa atong kasing-kasing mga igsuon. Kay dali ra kita musimang, dali ra ta musimang nga dili mutuo sa Dios. Oo niya kita sa simbahan. Nindot mamati sa pulong sa Dios, pero kung dili nato dawaton si Jesus ug ang balaang Espiritu, dili ta mabag-o magpadayon ang atong kinabuhi nga kalibutanon, nga ang atong tuyo diri sa kalibutan matod sa mga kalibutanon nga tao, maulang ang mukaon, mag-asawa, manganak ug mamatay. Walay kahulugan, walay taas nga kahulugan. Ang kahulugan nato usa ka gatos ka tuig lang, pero ang Ginoo nagbuhat niining pagkanindot nga kabuhatan aron pabuhaton kita niya didto sa iyang buot ipabuhat. Mga igsoon, importante kining gugma sa Dios masabtan nato. Wala kitay katakos muhigugma. Gipakita sa Dios ang gugma niya pinaagi sa Ginoong Hesus ang iyang anak aron makasabot kita nga kita anak niya, nga kita pamilya sa Dios, pamilya sa mga bituon, pamilya sa Dios, ug doon na siya dakong katuyuan. Ayaw mo huna-huna nga walay katuyuan ang inyong pagkatao. Ayaw ingna nga aksidente lang nga niamos kalibutan. Kay wala pa mo matao, nagplano na ang Ginoo sa matag usa ka nato nga mahimo na iyang anak. Ayaw mo huna-huna nga swerte lang nga niya kita dinhi, bisan ang imong pagkatao, ang imong mga ginahanog amahan usahay wala nila planuhang nga mga anak, pero nigawas ka og naanak ka. Pero ang Dios dili gayud masayop. Matag usa ka nato dunay plano ang Dios. Kung ang ginikanan walay plano para sa ato, kay kalibutanon sila, siya na ay plano nga walay katapusan.
Busa importante gayud nga masabtan nato, importante nga nung evangelical kita, kay daghang mga tao na limot na ni ana. Nagsimba tinuod, pero ang ilang pagsimba aron sila magamhanan, oy kamo, panghawa mo kay dili na mo UCCP. Moingon nga ni nga evangelical ta, unsa man na? Dili man na UCCP ang evangelical. Intawon, naunsa na, nabali na ang kalibutan, nawala na ang pulong sa Diyos, ang gisakripisyohan sa atong mga kaapuhan, ang mga apostoles, gikalimtan na, dili na makapanhatag panalangin espirituhanon kanato. Ang gahom sa Diyos, madawat lang nato kung mahalon nato siya. Ang numero 1 balaod, love the Lord your God with all your heart, sa tanan mong kasing-kasing, with all your soul, sa tanan mong kalag, sa tanan mong huna-huna, ug sa tanan mong kusog. Love the Lord your God with all your mind, soul, heart, and strength. Ang ikaduha, higugmaa ang imong isig katao, labi na kanang magtutuo. Higugmaa kining mga magtutuo. Kung dili ninyo mahigugma ang inyong mga magtutuo nga kauban diri, kawang ang kamatayon sa atong Ginoong Hesus, wala kamo mabag-o, kalibutanon gihapon kamo. Nakakita mo nagkalisod-lisod ta dinhi, usahay wala tay pianist, usahay dili maayo ang kaning ni ang sound system, mga igsuon. Mahal baya ni, dili baya ta ka-afford nga bubayad sa mga profesional nga muhimo niini. Pero kita nga dunay mga talento nga gihatag sa Dios, ihatag na kaniya. Kung kabalo mo magpiano, pagpiano mo dinhi. Kay uusa lang ang atong pianist, ang tawo og muadto sa laing sa Siargao, walay magpiano dinhi, o walay mo awit dinhi. Mga igsuon, kinahanglan nga kita, bisan ang mga bata ngani nakasabot na, nga muhatag sila og panalangin espirituhanon pinaagi sa ilang awit. Ikaw, unsa may gihatag nimo nga espirituhanon nga panalangin sa imong isig ka magtutuo? Dili mahitabo ang kabubuton sa Dios matuman, dili matuman ang kabubuton sa Dios kung wala tay gugma, wala tay pag-ila. Nga siya gugma, ang Diyos gugma. Sa katapusan, mga igsuon, dumdumon nato nga kinahanglan kanunay tang mobalik sa pulong sa Diyos. Kay kung walay pulong sa Diyos, alaot kita. Wala kita'y nasabtan. Mabuhi kita dinhi nga walay pulos, walay kahulugan. Apan ang pulong sa Diyos naghatag og dakong kahulugan sa atong mga kinabuhi. Salamat sa Diyos Amahan nga nagbuhat ni ining tanan. Salamat sa anak sa Diyos nga si Ginoong Hesukristo nga nagpadayag sa iyang gugma didto sa cross aron mauli kita kaniya ug makauban sila didto sa gingharian sa Diyos. Ug salamat sa balaang Espiritu nagikan sa pulong sa Dios, kining mga pulong nga akong gilitok karon diha sa inyo kaninyo. Espiritu kana sa Dios, dawata kana sa inyong kasing-kasing. Kay ang pulong sa Dios matud sa Biblia, Espiritu sa Dios kana. Dawata og dawata si Jesus aron mabag-o kamo og dili na mo mahimong kalibutanon nga mapasagaron og ang atong simbahan mahimong mahimayaon sa Dios. Hagit kana od mga igsuon sa Efeso 1:1-5, hinaot kita muhigugma kaniya, muhigugma sa iyang pulong, maghigugma sa isig kat magtotoo. Amen, amen, amen.
everybody sa pag-anhis sa atubangan. Today, we are celebrating Father's Sunday. Fathers, this is your special day. As the Father God loves us so much, you fathers also depend on the power of the Lord to take care of your children as a good fathers to your children. So please come forward, fathers. Tanan papa, bisan kadtong walay biological nga anak, tungod kay nahimo kamong amahan sa ubang mga bata nga walay amahan or nagmatuto kamo spirituhanon sa mga bata, mga batanon, and even adults spiritually. Please come forward, everyone. Before sila tagaan og tokens, palihog members sa Board of Christian Educators pag-assist, one of the children mangayo og token bet, dili kita ang manghatag, ang mga anak ang muhatag sa ilang mga papa, kuhaon lang diha sa inyo ang token. Then after nanay token ang mga papa, gihangyo pod ang mga mamang mo appeal og come forward para sa pag-pray over ninyo usa sa atong mga pastors. Dito lang pikas uban ang BCA. Dito pikas. Mga anak, tagay og token inyong mga papa. Kadtong walay mga anak dinhi, ang mga asawa, ang mga mama mo mohatag sa token ngadto silang mga bana. So, kunanay nakadawat na batanan. So, kung ihangyo usa sa mga pastors, pag-pray over the fathers for blessing and reminders for spiritual strength as they father their sons and daughters. Dalaygon ikaw nga among Dios nga nagahatag og responsibilidad sa mga amahan og pinaagi sa gugma ipadayon Ginoo ang paggahom sa mga ginikanan nga amahan nga ilang kinabuhi magalamdag sa matag panimalay sa matag komunidad diin nimo sila ipahimutang aron diha sa ilang pagkinabuhi makita ang dalan nga magapadulong kanimo. Dalaygon ikaw nga among Dios nga among tugyanan ni ining mga panimalay nga girepresentahan sa matag amahan nga niya dinhi. Bisan kadtong mga panimalay nga ang ilang mga amahan wala na namo ikauban. Pipila man sila, among kauban sila sa UCM, sa Living Word Choir, apan nagahandom kami kanila sa ilang gugma niadtong sila mga buhi pa. Padayon ang among mga pag-ampo Ginoo nga kining mga ginikanan nga amahan. Magapadayon ang ilang protective love dili lamang sa ilang mga anak, sa ilang mga kapikas, diha sa ilang panimalay. Kundili usab sa dako nga panimalay sa gugma
diin kami barog, kinabuhi diha sa kamatuoran, ug ang among mga kinabuhi magasangyaw sa imong ugma, ingon nga magapadayon kami nga usa ka ebangheliko nga iglesia nga nagabarog sa pagtuo, adunay gahom, adunay kusog pinaagi sa balaang espiritu. Ini may among pagampo, pagtugyan ug pagsalig sa ngalan sa among Ginoong Hesukristo. Amen. Happy Father's Day, everyone. Gathered in worship, let us unite in offering our heartfelt gratitude, praise, and devotion to the One who tenderly crafted our being, steadfastly leads us, and graciously sustains us with unwavering care. As we honor and celebrate the fatherhood of God, let our offerings of tithes, pledges, and expressions of thanksgiving flow forth, symbolizing our deep appreciation and commitment to His divine providence in our lives. Let us bring our offerings for the Lord. It's impossible to say everything it means to me to be a child of God. I'm loving God, but I know He has a plan to bring us home to be again. I have a happiness in His glory, yes, He gives to us His love. Love
Heavenly Father, we praise you for who you are in our lives. We thank you for providing us with more than what we need, for answering our prayers, for family and friends, for our wisdom and strength in dealing with whatever comes our way. We offer you these gifts to further your kingdom here on earth. And may this bring glory to your name. Through Christ, your Son, we pray. Amen. Let us sing the closing hymn, and as we sing the closing hymn, let us give our special offering to Bishop Constante Claro. This is my Father's world. Every listening ears, all nature sings and round me rings the music of the spheres. This is my Father's world. Rest me in the Father in heaven, receive, O Lord, our gifts of ourselves, our offerings of our lives, and this service we offer to you, O God, in all sincerity and with all our hearts. Bless this congregation that we may be able to glorify your name in all the things that we do, in every single thing that we do individually and also as a church. May this give glory to your name. Bless us, Lord, and grant to us your Spirit that empowers us to be with you, to love you with all our hearts, mind, soul, and strength, so that we may become effective witnesses of the good news of Jesus Christ, our Lord, salvation and eternal life. Now the love of God the Father, who created the universe and us in love, may the peace of our Lord Jesus Christ, who gives us peace because of our salvation from sin and eternal life, may the power and presence of the Holy Spirit be with you now and always. Amen.
sa tanan.